mga unta! Naligom ka mo daan! Moment before. Inay balay diri bani Man, nakasulat eh. mang kuanta mang maliyaw dari basi na tubig sila da ba mangayo ta umal sa dakoy mo Kilit ba ni? Badi? ni gutom na sa kay ko mauwa mo ko ikaw kuno isampit ko na ba di atong magbitan mo kay gutom na dyan niya ukha ba kayo ayo Noy! ari dayon mo wayro mamaak na doy Berkuyaw ni da. di man ni manumbag among iro dong dayon nun eh sumong kayo tubig ron tawag kano na mga kay purtin yung uhawa na niya gutom sad bisag murag gitog na mig porma gutoman niya uhaw Tugnaw man, ikaw painit ya. kasi laki kape dahang mais Wala mi tubig ni dong, one big rin. O gusto mong painit dahil dili kay bago ko na yung dunggan. Ayaw, di ba? Otro pa kung way kape rin. dan suko man Samtan eh. tubig lang na kanang bugnaw mo ah Maglungag sa ta ninyo. Lungag sa ta. Uy, kape. Ano pamahaw, gutom ko. Pamahaw. Ay, pamahaw lang ko, no? Are, mga unta. Naligom ka mo daan. Aim na yung kao, no? Pero magkape yung kano, no? Ato namin na eh. For entertainment purposes only.